hapon. Standby mo kay karong taon horting daghanas na kaangkon og kadaog mga kahigala. Pebrero 6, 2023, adlaw ron nga Lunes mga palangga. O unya mga palangga katong mga gipanghatag nako nga daghan biya ito ninyo dayon maghatag na pud ko karon og bag-o mga higala. Akong ihatag diretso live kay mga palangga ning gawas manggaling tong akong gihatag diretso nga 369. Paghatag nako live mga higala ang naglantaw 11,000 kapin. Kapit mo 12,000 mga palangga unya ning gawas mga kahigalaan ning buhagay gyud to on the spot. Kanya di na mo kamahay mga palangga kay ni adtong Pizza Uno nag on the spot ang atong 308. Ang akong giingon nga kung mugawas ang 308 daghan ang malipay ning on the spot mga higala. Ilabihang daghana sa mga nakaangkon og kadaugan sa 308 Rumble 803 on the spot. O niya ni adtong Pizza 2 nang hatag taog 218. O niya ato na pod gi-announce nga kung mauni mo gawas daghan na pod ang malipay niing buhagay pod on the spot mga higala. Mga kaigsuon porting daghanas na kadaog. Daghan kayo salamat ninyo. Dayon, ni atong Pizza 3, kadto mo'y pirtig yung daghanas na kadaog, no? Portig yun, daghana sa mga nalipay sa 369 ni Buhagay, mga palangga 639, no? Pastilan, mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Wapa ko magbasa sa mga nagchat nga mga nakadaog sa 308. Tuan na pod sa 218. Dayon ni abot na pod ang Rumble nato 369 on the spot. Ako po itong gi-announce nga kung kadtoy mosunod o gawas daghan ang makadaog. Tinuod gyud daghan gyung nakadaog mga higa mga palangga. So kato mga daghan nga gipanghatag nako biyae na to ninyo mga kaigalaan. Maghatag na pod kog bag-o karon mga palangga para ni natong tanan apil na kuani mga palangga. Dayon plastar mo diha, no? Pwede mo mag-share sa to ang Facebook Live. Tang nakadaog ko sa 639 18,000. Salamat kayo ha sa pag-comment sir. Nakadaog ko adto 639 target ang salamat kayo mga palangga. So diri may gala, good morning tang, nakadaog ko sa 369 Rumble 50. So diri sa ato, libre ra ni, wala tay membro-membro, wala tay VIP, BI ray na mga palangga, no? Wala tay diri balato-balato ha mga higala, mga palangga. Ang ako lang kung makadaog mo o di ganahan mong muhatag, ihatag lang na ninyo sa uban. Mga palangga ha? Adto lang na ninyo ihatag sa uban nga mga nanginahanglan mga palangga, no? Sama nako mga higala, mga kaigsoon. Wa man tay balato-balato diri. Mga libre ra pud ning ato diri mga palangga. So, mao ra na mga kaigalaan, mga kaigsoonan. Kadto mga nagchat nako nga nangayo og GCash, wa lagi ko GCash lagi. Kapila na kog sigig ingon, no? Nga wala ko GCash cellphone number mga higala, no? Wala ko GCash. Timan ninyo na. Haron di mo magsigig pangayo. Katong muhatag unta nako og 1,500. Wala lagi tay balato-balato lagi. Ihatag na lang nas inyong kaila nga kadtong nanginahanglan pud, no? Daghan mamug imposible wa mo'y kaila diha nga nanginahanglan mga palangga. Ora ni ato ha. Ora ni ato gyud mga palangga nga kung makadaog mo nya ganahan gyud mong muhatag nako, ayaw ninyo na ihatag diri sa ihatag ninyo na sa uban mga kahigalaan. Nakadaog ko Rumble sa sinta sa 639 tang. Okay.
So, ingon ani man gud ni mga palangga, kung ganahan gid mo manghatag, ana lagi na ninyo ihatag sa inyong silingan. Posible wa mo silingan di nga hanglan ninyo anang bisag manghatag mo dagtag 2 ka kilong bugas, 1 ka kilong bugas, kanang inyong silingan malipay naman na. Mga palangga, mga kaigsunan, no? Mga higala. So, wala gyud ha. Wala tay suspastilan. Wa tay VIP diri. Libre ko ninyong tanan mga kahigalaan, mga kaigsunan, no? Mga palangga, wa tay balato diri, mga higala. Ayaw mo sige pangayo na kog Gcash cellphone number, wa lagi ko ana. Mga kaigsunan, mga palangga, wa ko ana, mga palangga. Maayong odto sa mga naminaw karon sa DYJL 94.5 Like Radio News FM. Ayong odto mga taga-Gihulngan. Salamat ni Sir Jack Melo. Ayong odto ninyong tanan, no? So madungog na ta, naglanog-lanog na ang atong tingog sa DYJL mga higala. Iaw mo ng pizza uno, nagundaspat gyud ang ato ang gihatag. Gi-announce nato na sa radio, libre, no? Kay haron kadtong mga ganahan mo apil, maka-apil radritso, no? Haron di mo masiri-siri og pangitag unsay inyong bagdukan, mara magyapog di mo tagaan, mamagdok ra magyapon mo giniwang numero. Hello na ko ninyo ang uban shot portisyon nagkuha gibagdok sa akong gihatag nga 967 ni gawas gahapon sa alas 2 mga higala. Ako pang gisinggit dias lutupan. Ambot lang naaba kay nakadungog adto. Pag singgit na ko 967 dias lutupan. Kay ang akong silingan nagtawag man. Paos-paos gyud ko gahapon kayo Kuya Ricky. Akong gisinggit ato gahapon Kuya Ricky 967 man to. Oh, nagmahay ko pag-abot na ko gikaglutupan, pag-abot na ko magdugo mo may resulta. Oh, may gani kay way daghang tao nakatungog adto. Kay paos-paos gyud ko. Kay mingan pa to nga buwelo kay kog tingog daghang yung makadungog. Kahapon wala ko naka-live kay dito ko bukid, no? Mga palangga, nagduaw ko dito sa kuang gabihan, wa bagi tagata. Okay, gabi taga-taon malata mong na. Alas 12:20 na mga palangga. Pastar mo diya ha. Pwede mo mag-share sa tuwang Facebook Live. Butangin ninyo mga palangga dito. Caption ko mag-share gyud mo. I-caption ninyo walay balato-balato. Libre. Walay bayad ni. No? Mga palangga. Mga nakadaog sa 308. Bisag nakarambol lang mo G's. Di. Purting ninduta. Mga palangga. Kung nakarambol lang mo G's sa 308 218 369 og 967 mga palangga kaupat mga higala kung nakarambol mo ana og tag G's pila na may daugon ninyo ana 3,000 na mga higala mga palangga walay bayad walay balato kanang inyong diha mga palangga kining ato dinhi lingaw-lingaw ra gid ni. Di gid ni mo lagi na akong giingon nga dili ta milyonaryo diri, no? Dili ta magdato ani kay ingon sila wa pay nadato ani mga palangga, no? Pero wa ta kahibalo oy. Mga palanggag na ay madato ani. Swerte-swerte ra man kinabuhi. Abi tayo mga naningkamot ug maayo mga palangga. Sa takaingon nga maoni mauna pero mo lagi pariha ra man gina mga palangga, no? So karon ang ako lang kung makadaog mo hala kung dagko mo daog bisan pag magagmay wa gid na mga palanggay kana bang wa gyud magbuot ninyo kung motabang mo mga palangga, no? Mga kahigalaan kanindot sa kasing-kasing mga palangga, no? Kanindot smile, no? Kanindot ikatawa, ipahiyom. Mga palangga kung makatabang tagtaw, mabitaw na kung mugawas ang akong ipanghatag, dako kay kong katawa. Ay,
Dagan man ang malipay. Inagi na sad ko makapagawas, mga palangga, mag-uol sad ko. Kaya kung mapildi mo, mag-uol man ko. No? Pero wag gitay balato-balato diri mga palangga. Iman igin ninyo. Tatang walay GCash cellphone number. Agan man ko nag-chat nako tang kadaog ko og Rambol 120 tagaan tikag 2,000. Tang tagaan tikag 300 kay akong daog 1,500 ra. Agoy. Wa lagi tay balato-balato lagi diri ka nang inyong daog. Inyo na tanan, no? Ayaw na mo gatag-gatag na ako basta makadaog pa mo 1 million. Pagod mo mga palangga og kining 2,000 mo. Sus dako-dako naman na og daogon. Pero tambag na ko ninyo, ayaw gid mo ana. Ha? Kay ngano man wa ko kahibalo kung unsay mo gawas. Ayaw mong salig nako, ayaw mong tuo nako, no? Unya na mo tuo, inig magawsan na ta. Magawas na itong numero 1. Kung kay basig, maglain inyong una-una. Alas 12:24 na, may higala. Kining atong tulumanon ko Rambo sa udto. Ano na ginapulihan sa mga epektibo nga mga produkto. Bioherb Sealing tiki-tiki makapagana sa kaon, makapagana sa tulo. Indot inumon alang sa mga giubog, gisubawan, gihilantan, gisakitan og tiyan, nasaran sa rigla. Mga inaan nga bagong nanganak, rinyon kag diabetes. Inom lang kanunay og Bioherb Sealing tiki-tiki. Atong Bioherbs oil nindot ning ihaplas alang sa panakit sa kalawasan, panakit sa kabukugan, pamaol, pamanod, panakit sa tuhod, panakit sa likod, rheuma, arthritis, pinakan og lamok ug aron dili ta batugan og lamok. Haplas lang kanunay og Bioherbs oil. Ang atong 701 ug 018 ning kaging. Oh, mga palangga, bro. Ang ako amanggod, mga kagalaan, mga kaigsuonan, naniid ko aning 838 o 383. Kung ako pa ning gipanid-an mga palangga. Naniid pa ko ana ha, no? Mga kagalaan, mga kaigsuonan, no? Ako nang gipanid-an kay basin unya ba. Pero ako lang nang lantawon o naon sa galing, ako lang nang ihatag ninyo mga palangga, no? Aron di sad mo mga palangga ba magmahay. Congratulations sa mga nakadaog diha. Akong Osbon, niadtong Pizza Ono, nag-on the spot atong 308, Rumble sa 803. Niadtong Pizza 2, nag-Rumble atong 218, 281. Niadtong Pizza 3, on the spot, Rumble ato ang 369. Yatag na tog alas 12 udto, ni gawas alas 2 hapon. Di kayo dugay ang pag-antos. Congratulations sa mga nakadaog diha. Mao na mga palangga, no? Mao ni ha, mga kagalaan, kita naman gitay kana bang maot nga batasan, no? Naman gitay ngilad nga batasan. Ilabi nag abusar na para sa atua kay lain-lain man tag batasan, no? Pero uy mga palangga, kinig yung makatabang ta, mga higala, no? Bisan pa og unsa kagamay sa inyong daog, unya kay balo mo share, purting ninduta. Awa si Ate Alito inigdaog kusog kay manghatag diha, di sige na lang pug kadaog. Di manggod dalo. Ingon magud sila tinuod na. Mga palangga, na, wag na giingon nila, mga kagalaan, mga kaigsuonan, mga palangga, no? So, ingon na ara, no, bahalag maot tag batasan, panahon nga makagrasya ta, makashare po di ay mos uban, pero kamo ra gyapon magbuot. Yain na to ninyo ang akong magipanghatag karon, manghatag ko og bag-o mga palangga. Magbag-o na sadta, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, mga palangga. Mamaliog di ako sa akong kape diha be.
Murag na pag ito'y sulod. Nas lamisa. So, akong usbon ha, wala tay balato-balato din mga palangga. Ang inyong ihatag sa kuha, ihatag ninyo sa uban. Nama mo silingan dia nga, kinabang walay gisula, no? Basin mag namo silingan dia nga walay gisula. Namo silingan dia nga walay bugas. Paliti bisag tunga las kilo. Nindot ta anak mga palangga. Malipay naman ko anak mga kaigsunan, no? Mga palangga, pero kamo ra gyapon yung magbuot ha. Mga palangga, mamer na may piyasa, naglantaw karon des lutupan, may landing ubos eskwelahan. Mo na, no? Dagan kayo nang utanatang. Mudawat ra ka bisag 200. Ning ko, uy, pastilan. Wa gid tay balato-balato. No? Wa tay balato-balato. Mga palangga, mga kahigalaan. Doon na tayo produkto, pwede mo mapalit. Ang atong produkto epektibo gini, no? Dako kayo ning ikatabang sa tuang lawas. Mao na kung giingon ninyo, kung ganahan mo, sulayin ninyo, mga palangga. Mga kaigsuunan. Daghan kayo, mga dagkog daog nga nag-chat sa ako no? Mga palangga. Niingon nga unsa man tang tunga tani, naay nakadaog og 90,000. Unsa man tang tunga tani? Tunga gud taon inuha na oy kamoy ni bagdo. Sabi tunga, no? Iniuha na. No? Kay balo ko nga wa pa mo kabawi sa inyong pildi. Simple ra kay kayong buhaton. Mga palangga. Kung ganahan mo manghatag na inyong daog, manghatag mo, ayaw din ako. Mga palangga. Hatag slain. Mura. Period. Ana ra. Mga higala, malipay na ko ana. Mas malipay ko nga ang inyong ihatag diris ko maadto sa uban nga kahigala. Mas malipay nung kog dako ana mga palangga. Okay ha? So, daghan ang nanginahanglan ninyo. Mga nanginahanglan sa inyong pagkamanggihatag, sa inyong pagkamanggiloyon. Sir J. Inad Kapukong, nagtanaw minimo Bibo Ligaspi, Bibo Ligaspi from Lutupan Das Market. Oy, mayong odto ninyo diha. Mas magmalipayon kog maayo nga makatabang mo mga palangga. Ako maningkamot lang ko kung siya akong ambot lang ani makatabang baka ko. Congratulations sa mga nakadaog diha. Kay maningkamot lang ko dire, no? Ambot nakatabang ba ni o saka no tabag tiwas, tabag do. Congratulations sa mga nakadaog diha. Mao na mga higala. Akong usbon mas magmalipayon ko sangko sa langit ang akong kalipay nga makatabang mo mga palangga. Daghan ang nanginahanglan sa inyong tabang mga kahigalaan. Congratulations sa mga nakadaog diha. No? Asa naman itong mga dagko kayog daog sa 308 nga nagisgot og balato. No? Kadtong mga dagko kayog daog sa 218 nga nagisgot og balato. Dagko og daog sa 189 nga nagisgot og balato. No? Daghan man to. Mga palangga. Asa naman itong mga dagkog daog sa 369? Mga kahigalaan. Mga kaigsuunan. No? Pasalamat lang yung kong ma'am sa Bukidnon kay nakahatag yun siya bugas. Hinoon, 5 katao, tag 5 kilos. No? Tag 5 kilos iyang ipanghatag. 5 katao, sus, nindutag yun. No? Nindut kas gibati. Tungod ras iyang daog. Mga palangga. Matod pa niya, siya'y nag-ingon. Dili na ako ra. Siya'y nag-ingon, ana, mga palangga. No? Kalambi sa pamati, mga palangga.
no? Mas malipay ko ana nga makadungog ko mga kahigalaan, mga kaigsunan. Kanang inyong hatagan ay lang na po ninyo igna nga daog ni nini. Di pa lang kung di ta kadaog, di ta kahatag. No? Mga palangga, ingon na nara, simple ra gyud kayo. Kini ato mga palangga, no? Kung mapalabin ani makadaot man gyud ni. Kung palabinan, di lang gyud ato palabinan di ay. Pwede raman, no? Mo na nga ako moingon ko nga ayaw ra mog salig kaayo nako. Kung mosalig mo nako, ani lang negative 1%. No? Negative 1% lang kung mosalig manggaling mo nako. Ana ra. Oh, ang pastilan biya ni. Kuyawan biya ko kay na ako'y kanabang na nag-chat na ko ba. Ingon siya nga, tang kung moari kag Mindanao na ako'y ihatag nimo kay nakadaog man ko adtong 114 wa pa man nahurot. Kadugay na atong 114. Iniro ba gud to? No? Una wa pa nahurot iyang daog. Purti na ko'y dako ang daog, walang ginya gigasto. Apoy ni chat na ko, tan sunod akong daog imo na. Kay natagbaw na ko kana. Natagbaw na, mga palangga. Mao na, no? Timan igid ninyo nga dire libre walay balato. No? Mga palangga, mga kaigsuonan. Kung naay mangayo ninyo, wala lang magamit sa kuang ngalan, wala lang magamit sa kung naong, pwede ninyo nagtaga. Pero mangayo ninyo, gamiton akong naong, gamiton akong ngalan, ayaw ninyo tagai kasi tatang di man mangayo. No? Mga palangga. Oh, kasi mana ragod. Kung na mangayo ninyo nga, wa magamit sa kung naong o ngalan, uy, depende niyo, pwede mo muhatag yun. No? Bisag ihatag pa ninyo tanan. Ragi na mga palangga, sayon ragi kayo. Mga kagalaan. Basta ayaw gid mo gatag-gatag nako katabitaw na kadaog sa 114 ni. Yan. No? Gitagaan ko sa kalibo, wa gid nako dawata. No? Pero iyang gihurot og palit mga palangga sa akong produkto ang usa ka libo. Oh, salamat ra pug ko. Kay nipalit siya bioherbs oil, di makapanghaplas siya. No? Ninibalik pag yun, kinakauyon. Nag-reseller na lang mga palangga. Nag-dealer na lang siya. Ang nindot, magiging ni imong haplas ta. Ako pong ginan nga, mamaligya, bugugog, bati. Na, mga palangga. No? So karon, pag anda mo ballpen o papel, mga palangga, nakatong mga natagam na kay, wa man ta kaigo atong Sabado. Gapon na kaigo, magitag hapon. Niyato ra Sabado wala, no? Gikan sa pizza 1, pizza 2, pizza 3, pizza 4, pizza 5, pizza 6, pizza 4 wala, ambot lang ka karon, no? Mga palangga, wa ko kahibalo. Mangambot na lang ko. Ingon ana ara, mga higala, mga palangga. Ang atong bioherbs oil nindot ning ihaplas alas mo padakit sa kalawasan, padakit sa kabukugan, pamaol, pamanod, padakit sa tuhod, padakit sa likod, rheuma arthritis. Mga pinakan og lamok, ug aron dili tabatugan og lamok. Haplas lang kanunay og bioherbs oil. Mga taga norte. No, basin ganahan mo palit sa kong produkto mo, anak kog norte magdala ko. Yan ka mo na bahala, mga palangga. Ang atong produkto, nagiging atong bioherbs capsule, available man ni karon sa panimalay ni Ma'am Mary Ann Adan sa Ilihan. Naapod ko dire. Harion ko ninyo, makakita gid mo mga palangga na. Ini atong bioherbs capsule, nindoting tumaron. Antibacterial ni, o niya mo limpyo sa atong dugo, mo papaligon sa tuang immune system. Ay na mo immune system diha. Hala, mga palangga, tumar og bioherbs capsule, mga higala. Alas 12:37 na.
Kamo tanan nga mga naglantaw di mga palangga di ay 10,000 dos kabuk naglantaw karon. Salamat kayo ninyo mga palangga, ha. Manginaot ko na makadaog na tong mga wa pa kadaog. Uy kay luoy kayo, no? Ako mag-uol gyud ko kung di mo kadaog. Di gina na ko kapugan mo ingon mo nga win or loss. Win or loss ko tal nga akong ganan kanang daog man pirmi. Loss ko ganan mo ko nga kada draw mo daog mo. Pero mao lagi, wa gid ta kay balog o sa mo gawas. Bro, uy, nasulayan naman na nato sa una nga kada draw daog. No? Target pa. Sa mo, wa pa mo kay balo. Sa lain, mga palangga, ni adtong mga tuig 2019, tuig 2017, nasulayan ko na. Ambot og ngano to, wa ko kay balo. Kaya wa man gyud ko kay balo sa mo gawas. Nahibulong ko, no? Sa kadaghan nga mga chat, nag-text nako nga nangayo mga palanggag. Tang, tabangay ko tang kay operahanan ako ang mao na, no? Tang dako kayo mig bill sa ospital. Tang, ana ba? Mga palangga mag-uol ko oy kay ang mga tao mga palangga, no? Kanabang nisalig na sila kay naaman nato nagyango-ngo. So, but pasabot nisalig na. Pero ayaw mo salig na ko. Kung moingon mga tang, tagailang tagpamasin diha tang bing. Ano ba? Tang, tagailang kog sulay diha tang bing. Balag wa ka kay baloon sa mo gawas. Tagaan ta mo. Pero kung moingon mo nga, tang pangsulbad sa problema, wa ta ana. Di ko kasulbad na inyong problema mga higa. Tang, dako kayo ko problema. Modol-dool mo na ako, mapuna na inyong problema. No? Pero mayon mga tang, moabot ra gid ang panahon nga basin di ay makadaog. Ana ba? No? Ana ra di arta taman. Di na malapas. Mga palangga. Doon na pa yung natang, embargohonon akong motor. Ako pong ingnon nga, ako agani na embargo na. Embargo naman akong motor. Tinuod biya. Na-embargo akong motor. Mana, no? So, una, siguruan ninyo inyong bugas, inyong sudan, anara, no? Kanang mga importante, mga palangga para sa panimalay. Sabon, inyo nang itaya ang para sabon, manglabagin mo anang lisod kay pagkuso-kuso kay way buwa. Pamasin lang, makahatag ko ninyo, pamasin. Ayaw lang gin mo paglaom nga makadaog mo, no? Ayaw gin mo mga palangga paglaom nga masulbad inyong problema diri sa kuwang ipanghatag. Ayaw mo paglaom nga makatabang ko ninyo. Waoy, no? Ayaw mo paglaom ana diri sa kuwa. Kamure makatabang ang inyong kaugalingon. Mga palangga. Wa gyud ko ikatabang ninyo. No? Ang ako ani kung malipay mo inigpahiyom nako, salamat. Ora. Kung mag-uol mo inigkatawa nako, salamat gyapon. Basta ayaw gyud ko ninyo glaomi nga tungod nako masulbad inyong problema, ayaw gyud. No? Wad ginas inyong kasing-kasing nga salig mos ko na magmahay ra mos ko lahian. Yo, basta kay ako na ako'y mga ipanghatag ninyo, lingaw-lingaw ra na mga palangga. Dahil kung makadaog mo, tamo na bahala kung saan ninyo inyong daog. Inyo man ha. Basta, ayaw gyud mo gatag-hatag ko wa gitana. So, sporti lagana nagpadala. Mga palangga na ang gipadalan sa gihulog sa Palawan, Tatang Milchor. Yan, Tatang Milchor na tinod pangalan ako. Ipawidro na ko balik. Ako gipakuha, oy. No? Mo na, ayaw gyud. Mga palangga. Ha? Ayaw gyud. Ayaw gyud mo pagdala. Nagahulog 5,000 tutang. Sa may pangalan, ma'am?
Tatang Melchor Jimenez, agoy ma'am, di gito makuha. Ato, kuha ato dito balik. Wala, no? Wala, gyud ta mga palangga dire balato-balato, ha? Maski piso, wa. Wa. Pero mag-send mo og stars, pwede rasad. Pwede rasad dili. No? May ko nang tang, pwede ko diri. Ngano ko taong di? Tang, pwede mangayo. Naghatag na ta sige. No? Tang, makadaog baka ko no? Kana, akong tubaga na, ambot lang. Mga palangga, ni adtong Sabado sa hapon, alas 5 hangtod alas 6 sa hapon, gabi, kagabion, nanghatag ko ng 6-7, oy. Ako lang gi-announce kandi ko manghatag. Pero pagdayon akong human, nanghatag jud ko, oy. No? Nanghatag ko mga palangga. Ang bashers ni Hawa, no? Kaya ako man gi-announce, kandi ko manghatag ani Hawa ang basher. Ay gani kay pag human ako live, gi-replay akong video. Daog ko kapil ang basher. Salamat malipay ra man gyapon ko. Kung makadaog ta karon, wa man kita kahibalo mga palangga, kay katong mga nadagaan nato nga porte ng dagana, wa man ta kahibalo. Nganong nakadaog ta? No? Wa man ta magtuo ato nga makadaog ta. Kay di ba ta sure? Wa ba ta kahibalo kung siya mo gawas? Mauna mga palangga, ha? Katong mga nadagaan nato, porte naman gidagana sa kadaog, di naman ginay kalimod. Kanang uban mo ingon kita sila nga wa sila daog-daog kay natural. Bashers man na sila. Wa gina lang i-comment polos ra gina. Polos ra gina bati. No? Mura man na silang kasing-kasing ug una-una. Kay ang kanang mga wala ganahi mga palangga, wa gina. Di gina maka-comment og nindot. Kanang mga bati ug una-una, di gina mga palangga maka-istorya og nindot. Bati ra gina. Tinuod ba yan, ha? Ako na niyo di tinuod. No? Pero og magsige lang mo inuman atong Bayo Herb Siling tiki-tiki, hapsay kay inyong ginawa diha. Congratulations! No, luag kayo inyong pamati, inya amura gaya. Ano bang hayahay inyong pamati ba? Palang palit amog Bayo Herb Siling tiki-tiki. Palit ra mog tinagsa. Ares pa ni malay ni Mamirian adan sa ilihan. Ya kutob sa mga makapalit, tagaan ako kuan kining papel. Papel lang, no? Nako yatag din yung papel. Unda, pagkangan nga papel, kana papel sulatan man gid. Namo ginay sulatan papel mga palangga. Katong mga ningani mga palangga sa panimalay ni Mamirian adan sa ilihan, malit sa to produkto, gihatag ninyo diyang guide sa paggamit na sa panahon nga sa puton ko, no? Pero di ko sa puton, ako lang i-announce dritso. Mga palangga kay ako, di man gina ako mapugnan. Musulti ko sa tinuod. Sa puton gyud ko. No, sa saan ako pugong-pugong. Sapot, magusto ning uban. No? Mga higala, mga palangga, wa ko kahibalo kung kanos ata makadaog. Pag anda mo ballpen o papel, nagparamdam rabaning sus. Na ako'y giandam. Ako gining giandam, na ani diri. Gisulat gini na ko daan. Ang ako mga palangga ba, no? Kuyawan magkukuaning 859 kining 423 678, no? Kuyawan ko ani mga palangga. 568 586 mga palangga. Kuyawan si Guana. Mga kahigalaan. Kuyawan gi Guana, mga palangga. Magpili tagtulo, mga palangga, nya pagbantay mo diha. Isulat ninyo, pwede rag, di lang ninyo tayan, di lang ninyo bagdukan,
isulat lang, pwede raman, no? May problema. Total, ang dakay balong siya mo gawas. Pwede rin ako to, brasulat. Adiri, 859-678-423. Ato ning pilian, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, mga palangga. Ha? Ato ning pilian, mga kahigalaan, mga kaigsuunan. Inigbalik na ko. Ayaw mo kalimot! Ang ato mga produkto mapalit ninyo sa ato mga dealer, reseller diha sa inyong dapit. Ang BioHerbs Healing Tiki-Tiki, BioHerbs Capsule, BioHerbs Oil, BioHerbs Eyewash, BioHerbs Herbal Beauty Soap. Mapalit na sa mga designated outlets sa Dakbayan sa Toledo, Ma'am Minda Juarez, Daang Lungsod, Ma'am Lodi Matarong, Tisasangi, Ma'am Mirian Adan, Ilihan, Ma'am Cristina Caniada, Anis Lagkan Lumampaw, Ma'am Jocelyn Atable, Sambag Sangi, Ma'am Mary Villamor, Aper Sambag Sangi, Ma'am Lingling Natad, Proper Magdugo, Ma'am Flora Canilio, Aper Magdugo. Sa tindahan ni Nanay Corazon, Das Lutupan, Ma'am Baby Rigasaho, Pandong Bato Media 11, Nanay Ani Ipis, Carmen, Sir Midi Las Ponias Tour, Kanlumampaw, Ma'am Melina Bisis, Kambang Og, Ma'am Amay Abaketa, Aper Media 11, Ma'am Flora Tabar, Captain Claudio, Ma'am Los Lapot, Das Leapolo Tupan, Ma'am Idin Daguhoy, Malubog, General Climaco, Boss Pando, Hardin Ilihan, Ma'am Kusing, Sir Nito Ariate, sa General Climaco. Na to ang mga palangga, mga dealer, mga higala, na mapalit po ninyo diya sa West Gold, Balamban, ang atong produkto, mga palangga, no? Dayon, mga palangga, ang ato, di lang ko maghatag og top 3 kay ang rason manggod ninyo gahapon, wa mo kadaog sa 967 ang uban kay ang top 3 ko na gipili, gisiguro, no? Di na lang di ay ko magpili og top 3 ani. Mga kagalaan, dalain taon niyo tanan, ay ginagmay lang. Kaya kung magdinag ko mo, digin mo makadaog. Promise. Na, digin mo kadaog mga palangga. Magdinag ko mo, di kita kadaog. Kung magdinag ko mo, digin mo kadaog dayon. Makadaog raman gyapon, pero lisod lang pagdaog. Kay, jutay raman atong madala. No? Kadaog gyapon tanay, pero lisod lang. So, haron, kadaog ta ginagmay, at least na dalo na ko tanan ha, mga palangga. So, karon ako ning ihatag kay dagan man kayong nangayo anigon mga palangga, ili tag usya ani. Sige mga palangga, no? Ani na lang. Akong Osbon ha, ang akong ihatag mga palangga. At uning i-final mga higala. Kay aron mga palangga. Sasaning ballpen diri, di mo agi di ay. Mga palangga. Sige lang, nam ko lista diri niya. Mga palangga, kuhaan ninyo niya kay aron naamoy kalingawan diha mga palangga, no? So, kita Ginoo, no magita kay balog ko sa mo gawas. Basta kay inigawas mailan ra man sana. Ayaw lang gyud mo palabi. Mara gyud na, ayaw mo palabi. Akong Osbon, ayaw mo palabi mga palangga. Ha? Ayaw gid mo palabi. Kasabot? Ayaw mo og palabi mga higala. Tagrambol piso lang gud. Okay, nana mo di ay ballpen og papel. Kay ako na ning ihatag mga palangga, ha? I-final nato ni. Napay pina-final. No?
Ingon anak ta mga palangga, doon na tayo pina-final ba? Salamat kayo sa mga taga-giulngan, yung mga daugan. Congratulations inyo diha, ha? So, wata kay balo, makadaog ta na pod, mga palangga. Kamore bala, no? Basin di ay. Sa inyong pagkamatinabangon, mga palangga, no? Di mo mapulaan ba, no? Amgo siya nga mapulaan ng mga matinabangon, no? Mga palangga. Sige, akong i-final 586-859-423-867-258. Akong balikon, 586-859-423-867-258. Dayon, mga palangga, target rumble, mga kahigalaan, mga kaigsuonan. No? Target rumble jud, mga palangga. Nga dala lang gid in taon tanan. Mga higala, mga kaigsuonan. Magpili ko usa. No? Asa man ani akong pilion, ha? Kini lang, mga palangga. Kining ayaw lang magkumpiyansa aning kining 859 di gini ka kumpensaan o kining 586 o kining 867 di gini ka kumpensaan, kining 423 di gini ka kumpensaan sad, no, mga palangga. Dayon kining 258 kung mauni mo gawas na pod, daga na sad ang malipay, no? Kining 258 kung mao na sad nimo gawas, daghan na sad kaayong malipay. Daghan na pod kaayong mahimaya. Daghan na pod kaayo ang makadaog kung mauni mo gawas ang 258, mga palangga, no? Pagka nindot ka, mga palangga, kung kining 258 mauna pod nimo gawas, daghan na pod ang malipay, mga higala. Daghan guys, salamat ini ang tanan. Ayaw mo kalimot sa ito epektibo nga mga produkto. Bioherbs Healing Tiki-Tiki, Bioherbs Oil, Bioherbs Eye Wash, Bioherbs Herbal Beauty Soap, Bioherbs Capsule, mga palangga. Magulat ko karon sa panimalay ni Mami Rian adan sa ilihan ninyo mga mopalit sa to epektibo nga mga produkto nga mga daugan. Apo ko ihatag ninyo. Salamat sa DYJL 94.5 Like Radio News FM. Salamat mga taga Negros, mga taga Cebu. God is good all the time. Whatever happens, life must go on. Always remember, always smile. Kini na lang inyong tatang Melchor, ibilin ko kaninyo kining gabayan sa pag-alagan. Magnilumbaay kita sa pagpaubos kay bulahan ang magpaubos kay siya ipataas. Alaot ang magpataas kay ipaubos. Ang buotan ug manggibuhaton nga sulugon mobuhat bisan wala diha iyang agalon. Hangtod sa sunod di gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw, mga palangga. Bye-bye! God bless! Maayong hapon natong tanan!